strong. Maybe I waited too long. Og karon mga higala, niya ang laing sumpay ning atong sugilanon. Inday. Baby, I apologize for it. I could fall or I could fly here in your... Yes, Jan. Nakita na ako siya. Oh. Sorry ha. Medyo nalangan ko gamay. Ikaw? Ikaw ang akong escort? Yes. Is this a joke? No. Binuang man eh. Ngano ang ko pa'y bawadaan? Binakog na-inform ka. Na-inform ko nga may escort ko. Pero ako mahibaw nga ikaw. Oh. Hello? Hello, Janelle? Hello? Hey, ngano man eh. Oh. Hello? Nga no. Dili ka mo dayon tungod kay ako ang imong escort? Joke ko, ang imong kaayuhan mo yun na The fact nga mider kog kuyog mo karon. Nagpasabot na nga dako kayo kag chance nga maayo. Mag-ampo ko, sir, nga. Inig-ampot ni mo dito. Diretso dahin ka sa ospital. Ug human sa tulo ka adlaw, maayo na dahin ka ug mobalik na ka dinhi. Oh. Okay. Let's go. Good. Magyud, uy. Ay, dili tingani malabyan ng dapita. Magyud. Uy, Inday! Kainit din na! Sino ba kangad-hangad sa langit? Kung saan may pangita, ha? Ay, lain sa gayog sa yuta ko maghangad-hangad, Kiko. Lupik pa na ko'y nagtamaan na. Kung saan lagi mo kikangad-hangad, ha? Dawa, oy! Bawa anak ay! Namasing ka nga muagi ang eroplano nga gisakyan ni Sir, unsa? Namasing kang mo agang eroplano gisakyan ni Sir Unsa. Nuyo ra ba niya? Nuyo ra ba dayon? Sa'yo, Priko! Ngam sige mga panungog, be. Kibaw na siya nagsakit atong dughan diri. Ay, ayaw mo anang sakit-sakit doghan. Kine. Uy, ko na. Dali. Limonsito, ice candy. Ice candy pa. Uhaw! Wow! Unsay uhaw? Wow ba? Wow! Ice candy ko na. Imo ning usa, Inday. Unya, ikaw na. Ay man nako. Nya na ni Kiko. To pa man sa daghan sa ref. Ubay-ubay man to akong gibuhat. Uhaw! Namian na nga eh. Kung ang tambal sa uhaw ba? Unsay tambal? Tagbaw. Oh, tagbaw sa uhaw. Manang uhaw. Uhaw. Namian na. Eh, baligya to na tong uban lang. Daghan man ka ha. Ay, isab ko to daghan ka ayo oy. Para ato ra tong konsumo. Salin na to si Sir ha. Sa naman taon ka, Inday? Kanong sa pa man taon tumuuli, ha? Bahala na. Basta kay ako gitsang salinan. Hi guys! Niya ako karon sa kwarto ni Sir Joko. Bisan, dili na ko i-upload ang video. Maingon lang gihapon kog hi guys kay lain sa kay mo ingon kog hi self. Ha? Mao ni ang kwarto sa tong idol nga Sir Joko. Ni ako siyang kwarto para manglimpyo. Nya, wa man siya karon dinhi kay tuwa man siya sa laing nasod. Mao nga dili niyo siya makita ini nga video. Ay, makita din yung portrait nga nasa bongbong. Tanawan ninyo guys. Di mo mabuags ka gwapo, ano? Akong ipadool ang cam, ha? Idulit gid nako, ha? Kitams? Pagkagwapo, cute. Og dili lang gwapo sa dagway. Kundi dili gwapo sa batasan. Gwapo gid guys.
Mao nga all-in-one na gid siya. Perfect package. Amping mo ha ng dolor. Inday. Amping. Ay. Gipalahi ko niyag mansion. Nya. Gihika pag ining akong bukton. Ay. Murag kong katok ini, guys. Pero, di sa mga makablame na ako, uy. Kamu ba'y anaon sa usa ka joko? Pero, ay, looy lang in town kay nadisgwapo tungod siyang sakit. Hinaot lang nga siyang pagbalik, maulian na gid siya. Maibog na gid balik si Miss Nicole ug makigbalik dayon. Unya, di na siya dawato ni Sir. Ha, pikat lang unya niyang Nicola siya, kay di na gid si Sir Joko niya. Grabe, no? 2 weeks pa lang gani sukat sa imong first treatment, pero dako naman kag improvement. Tanawa, oh. Ninipis na ang kilid sa imong naong. Pwede ba ayaw ipaduli mong naong sa kong naong? Matakdang ka gani? Hoy, dili naman akod, no? Kay bawo na taana. Bitaw. Kay bawo ta na. Pero di naman ako yung imong reaction pag first time. Dili ba? Joko, nakalitan lang ko adto. Uwa ko kay bawo ko nun sa akong buhaton. Sure ka? Wa ka may baon sa buhaton? Huh. Mao di ay nga imo dayon ko gitaktak. Mao di ay nga nagpa-press kon dayon ka. Nga wa na ta. Kaya wa ka may baon sa buhaton. Joko, pwede dili na lang to nato iskutan? Pwede ba kalimtan na lang to nato? Ni ana ta dinhi para patambalan ka. Para makasugod na pag-usap. Unsa? Unya si Janjan Lara. Imo sang itaktak nga way panangid pareha si mong gibuhat nako. Wa na mi. Naaman sa tuy uyab nga nan showbiz. Nagplano naman gani sila nga magpakasal sila. Wala man sa tunako ba? Ako naman to siyang gihimong panakitbutas. Unya, sayon ka lang muingon nga magsugod tagbalik. Kuya, wag gud mo. Joko, nahibaw ko nga dako kayo kagahiubos nako. I'm sorry. Sorry, sad. Pero wala ko'y plano makigbalik nimo. Nakasulti lang ka anak tungod sa imong kahiubos. Pero, I'll do everything and anything para mawha ang imong kahiubos nako. Inigbalik na to sa Pilipinas, magpa-press conference ta para sa imong pagbalik sa showbiz. You will have a series of concerts and movies. Seryoso ka? Yes, of course. In fact, daghan na gani ko gi-contact before ta nilar ka. Masurpresa gid ang tanan sa imong pagbalik, Choco. Kung unsa ka kasikat before, musamot pa ginakaron. Everyone would be talking about you. Oh. Komedyante ka sa Nicole? Murag, doon na ni karibal si Inday sa pagkakomedy queen da. Joko, wa ko magkomedya. I'm serious. Pwes, katawanan ka. Pero, ay, thank you ha. Karon ba ko kabalik og katawa og ingon ini? Ay. Kuta sa tuda. Iwas og kaon. Joko, Stop. Paminaw ha. Ay. Nagkuyog ta karon din he. Tungod kay wa na ko'y choice. Pero sultihan di ka. Bisan gamay. Wa gud ko malipay. May pagmukha o kag tiwas. okay ra gyud mo kung pasakitan og sulti.
I understand. One thing pa di ay. Oh. Bisan unsa pa katinuod ang imong gisulti. Dili ko interesado. Showbiz comeback? Ha? Mubalik yung kong mingle sa mga taong plastik? No way. Nagtuo kang nagpatambal ko din para makabalik ko sa showbiz? No. Nagpatambal ko kay gusto kong maayo. Dili aron mo balik sa bullshit nga showbiz. Okay. Mag-istorya lang unya ta na later. Not later. O bisan ka sa. Excuse me. Okay lang, Choco. Pasagtan na ti kakaron. Pero I'll make sure nga mo give in ra gihapon ka sa akong gusto. I'll make sure of that. Iyay. Nagluto naman si Sinang Dulo sa paboritong pagkaong, sir. Murag, imo ning gituyo nang. Kay gituyo, gyud. Request ni Inday. Oh, yawa ko di ay. Mo ba nang? Unsa mo gyud nakakuyaw anak Kiko? Aw, wago din na. Nisultir ko ka ng kuya. Ay, kumusta na ka si Sir, no? Unsa kay dagan sa iyang pagpatambal? Okay ba ka, no? Ay, okay gito nang uy. Kay tuwa na gutos gawas. Dili to basta-basta didto. Pero di ba, nga man to siya nga iyat ang i-update. Wala lagi na. Mo bitaw sa. Pero sige siya padag kwarta. Mura man inunog na trabaho si Sir didto. Murag wa magpatambal. Iyan ang gisiguro na nga maayo atong kahimtang dire. May problema bisan gamay ba? Di ba? Oh. Hoy. Shh. Inday. Lumilom ka dia. Basig wa ka mo sulti na mo ha. Sige nag-update si sir ni mo. Mo ganing naghilom-hilom ko Kiko. Naguna-huna sad ko na nganong wa siya balita. Ay, tingali. Iya lang tag surpresahon. Hinuon sad. Bitaw. Bitaw. Bitaw sad. Sakto sad. Surpresahon kitang sir. Uy. Murag naluto naman anak. Pwede na tingnan itang mga unang. Pwede na kayo. Yeah. Sige na, andaman da yung lamisa. Sure to ang kisulti ni Janelle, Joko? Nga after sa imong treatment din sa London, wato tas inyong family sa California? Pwede ra kag muunag uli sa Pilipinas. I know. Ganahan ka kung visit nila ni tita og tito, no? It's been a long time nga wala mi magkita. Hey, look. Hamis na kit kayo ang imong face. What is signs of psoriasis? So amazing. Ay lang panghikap gud. Oh. Sorry. Mupahuway ko ha. Ay ko gusto buha. Okay. Sige, Joko. Okay lang nga mag-play hard to get ka. Pero inik-abot na to sa Amerika. Dili ka na unya makareklamo. Kay suportado ko sa imong tibuok pamilya. Good morning mga tanom. Tama na akong ligo ninyo ha. Ang mga sakinan sa akong ligoon kay
Tala sa istorya-istorya ninyo ron, kaya murag nangatog pa man akong mga kaubans baygon, okay? Good morning, Kiko. Uy, tanam ding usa. Indot ngisi ni Ronda. Murag nagdamgo tingali nindot ay. Na, nindot kaya akong damgo, Kiko. Liman ka? Gikasal ming Sir Joko. Unya, iya pagi kong gihagkan sa lips. Na, balit ada ba ng damgo, Inday? Unya, gagkan pagi ka sa lips? Na, bisan gamay, wag yung chance, Inday. Magilak ka lang. Well, maybe I came on too strong. Maybe I waited too long. Unsa man kahay sunod nga mahitabo, mga higala, gidapit kamo namo sa pagpaminaw sa laing pangsumpay ning atong sugilanon. Inday. Sugilanon nga sinuwat ni Baby Omega Flores. Ubos sa direksyon ni Alex Janjan Lara. Dalit ka nato sa RMN Drama. Words you say, and I've been known to give my all, and jumping in harder than 10,000.